Lapas mi sa ako ang bana guys nga nanagat atong tan-awon og unsay atong makita dito sa laod. Kabugsay mi guys kay hunas pa. Na mo ni siya guys. Mga akong bana guys. Apas. Hello guys, ani si Bulanong dako, ani sa dagat, sa laod. Atong tan-awon guys og unsay atong makita aning iyang pagpanagat guys. Mao ni ang bana guys oh. Mamalang rimi guys. Saan isda anak? Tuwas. Tanaw ko na klaro bang kuan natin. Klaro bang makita ba? Tuwad pa. Anak? Anak. Anak? Tanaw ko na ba? Tanaw ko na klaro ba? Oh. Sige. Kay di ko kaklaro ari. Klaro ganun yung tiwas. Say paon ni mo ron? Manja mo. Tuwad. Ubod. Singa na? Mo juga ni kay linaw an. Kay og bawd pa na. Pero mano lagi ni linaw nga matul magway bawd. Siya. Sa may paon kan? Kadtong suwasid ipaon. Kaluyan day taron.